Ikaw ang simula. What's up mga ka-idol? Padung may mga barbecue mga ka-idol. Libre ho na to atong Paris mga ka-idol. Kinalinan man ta ganina og taro mga ka-idol. Nakay sobra gipalit sa buwak mga Sana all. idol. Atong Paris ha. Barbecue ha naman mga idol kay waay daghang tao ang makdo. Ano mga ka-idol, padung na may mga ka-idol. Mga ka-idol, nagpili na akong Paris sa barbecue. Oh my God! Akong gi-prank, akong uyab na nawa akong bitaka para makakuha ko na akong buwak na isod sa sako. Kaya ako mang-surprise siya ba, kaya wa man siya Sana pa. Di ba, all. palit yung buwak, kaya wa dumi kwarta. Ikaw ang simula, magpahanggang wakas, di na matapos pa. At sa tuwing ika'y wala, di Sana all.